Nag-viral sa social media ang video sa duha ka kabatan-unan sa Kapalong Davao del Norte nga gihimong daw octopus ride ang backhoe. Apan otoridad nagpahimangno sa peligrong dala niini. Ani ang report ni Kent Abrigana. Sa cellphone video nga iya ni Mary Sabaliero, makita ang kahugyaw ni ini samtang nakasakay sa bucket sa backhoe kauban ng iyang higala sa Purok 6A Sampao, Kapalong, Davao del Norte. Susama sa octopus ride sa mga carnival, musaka naog ang backhoe samtang paspas kini nga nagatuyok. Gawas ni ini, hine-hinisab silang ito sulod sa tubig sa sapa, dayon ihaw og gituyok na sab. Bilungtad kuno kini og upat ka minuto. Matod ni Mary, nalingaw gayud kuno sila og wala sila nagtuo nga mag-viral kini. Pagsakay naman sa kuat sa bucket is may hagda ko kay happy kayo tungod na sakay mi ato nya na experience po na mo to natingala lang mi anong nadaghan ko siya views niya anong na viral dayon siya may nag-expect na may nato di ay Sa isay sa backhoe operator, duna kining natrabaho nga quarry sa maong lugar. Dihang mihangyo ang ugangan nga mosakay sa bucket sa iyang backhoe. Gignan man ako sila nga panggunit lang gyud mo kay delikado ni. Sila dili lagi ya kay kuan ko sige pwede duha-duha lang sakay kay lalo man ang bakit ana. Mahimuot ta lang pug ko magtanaw sila ha. Nga nalakay sila. Apan ang maong kalingawan, dunay dala nga peligro. Matod sa City Engineers Office sa Davao City, pwede usab makuhaan og permit ang tag-iya sa maong backhoe. Kung permitted to siya, ang katong maribok tong niyang kuan, permit concession area. Pwede po sa iyang business permit. Pwede po siya kung naya disgrasya, mapailan siya og kuan, kaso, criminal case. Gipahunong mo sa karon sa tag-iya sa backhoe ang ilang operasyon sa lugar. Nangayo sab og pasaylo ang backhoe operator ug ang mga naglingaw-lingaw. Dako kay pagmahay gid sir. Oo. Lipay kay mi ato pero karon pati sila na nagsige suris ko ani kay nawadaan jud ako trabaho. Lesson learn lang jud nato ni ngani. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao